na sa buntag na nakaroon sa linya ang Bombo Network o ang atong Bombo Reports Mindanao Connection atong dawaton ang Bombo Radio Cagayan de Oro. Kita maglangan sa pagpabarog sa unang hugna sa tuang mga balita. Kagahapon adlaw mga kabombo amo nga gidumdum ang ika-27 katuig na nga anibersaryo sa pagkahagsa sa Cebu Pacific Flight 387. So sa nandan, sa maong pagdumdum namo, sa usas pinakangilngig na hitabo, kagahapon adunay gihalad nga misa, mga kabombo, inubanan sa mga pamilya, sa mga nang biktima. So, simple lang ang seremonya nga gilangkuban sa mga paghalad sa buwak, ilabi na sa gihimo nga shrine, mga kabombo, nga nahimutang dito sa may Claveria, Misamis Oriental. So, kini agi usab nga timaan nga wala kalimti ang mga biktima sa pinakangilngig nga trahedya sa aviation history sa Pilipinas. Mahinumduman, mga kabombo, nga ang eroplano gikan sa kauluhan apan mihapit sa Tacloban City nga wala na lagi sa ilahang ruta. So pagpaingon nila sa Lumbia Airport, dito na hinuon din sila nakabangga sa bukid kining Mount Sumagaya sa Claveria, Misamis Oriental niadtong Pebrero 2, 1998. Samtang sa laing bahin kay diri sa amo nahitungod aning gustohon nga adunay 200 pesos nga wage increase. So ang among labor sector ila ni nga gikalipay, mga kabombo, samtang negatibo sab no ang panglantaw ani gikan sa mo ang business sector. So tumanon sa mga employers ang posible nga implementasyon sa 200 pesos across the board wage increase apan mag-atubang kini sa daghang negatibong epekto. Mao ni ang reaksyon, mga kabombo, gikan sa among business sector no dinhi sa amo sa Cagayan de Oro. And then sa labor sector pod, mga kabombo, ilasab nga gikalipay kay dako kini nga ikatabang kung mapasar ang maong or ma-implement, no? Mga kabombo, kining maong balaod nun. So nabahin yapon ang reaction dinhi sa mua mahitungod aning giingong 200 pesos nga wage increase ngadto na sa mga pribado nga mga trabahante o mga empleyado. Mao ka ng pagpabarog sa hugna sa ato mga balita, ipabarog tang ikaduha, mga kabombo, nga hugna gikan diha sa Bombo Radio Davao, pinagi ni Bombo Dario Formento. Nagkasalamat Bombo Radio Cagayan de Oro, Bombo Pit Gambe. Mga kabombo, maayong buntag kanato nga tanan. Una sa lakas sa panahon diri sa mo nga dakbayan. Padayon gapon mi nakasinatib mga pag-ulan diri sa mo ang syudad tungod na sa epekto gyapon sa easterlies. Gani atong Sabado sa hapon nakasinati mi kusog nga mga pagbaha ilabi pa diha sa segundo nga distrito. Diri sa ikatulong distrito niya mga syudad nga ang pipila ka mga barangay ilabi pa kay tungkalan nakasinati og kusog nga baha nato nga panahon na. Ug kagahapon kusog kaayo ang mga pagbundak sa pipila ka bahay sa mga rehiyon tungod gihapon na sa epekto sa easterlies dinhi sa mga rehiyon. Samtang pagpabarog na sa ikaduhang hugna sa mga balita, patay ang usa ka 17 anyos nga lalaki. Human kini nga gibunalan og 2x2 sa duha ka mga suspitsado nga niadtong tungura. Igo lang nga nag-inom gawas sumala pa sa usa ka bar nga nahitabo kini sa may Roman Diaz Street sa Kalinan sa ikatulong distrito niya mga syudad sa Davao.
Nasubay sa initial nga report sa mga otoridad, kini nga usa ka batan-on nga giilang nga si alias Peter. Kalit lamang kini nga ni Dool ngadto na sa mga sa mga suspect nga didto nanumbag og usa sa mga isumbag nini kining si Joselito alias Joselito nga kauban usab niya kining si alias Silino nga nag-inom nadto nga tungura gawa sa mao nga bar og sa dihang nagkagubot na nakakita sumalapaw usa sa mga kining usa sa mga suspect nakakita og 2x2 og mao'y gibunal ngadto na sa biktima tumong sa ulo nga mahinungdan sa iyahang kini nga kamatayon nga wala ni madala pa o gabalay tambalana nakita na lamang ni mga residente nga nagbuyod na ang patayng lawas sa biktima sa tunga nga bahin sa simento nga karsada nga karon ang mga suspitsado dali usab kini nga nadakpan sa mga otoridad og ana-ana karon sa kwerpo sa kapulisan sa Kalinan nga ikatakda usab kini nga pasakaan og kaso tungod sa ilahang gimo nga gisubay pa karon og unsa ang hinungdan nganong ilaha kini nga usa ka hinungdan nganong kalit lang nga gisumbag sa 17 anyos ang mga suspect hinungdan nga nabalsan og siya na hinuon ang nakabsan sa kinabuhi. Bombo Radio Philippines sa Mindanao area mo kanang pagpabarog sa kanong hugnas mga balita gikan diri sa mo ang syudad ug dinhi sa mga Rio karot nay pasang linya des may Bombo Radio Jensen pinag-usab ni Bombo Louie Aguilar. Salamat Bombo Radio Davao, Bombo Dario Pormento, Bombo Radio Philippines Mindanao area mayong buntag kanatong tanan o nalakat sa panahon diri karon sa among dakbayan na bugnaw ang among palibot basa-basa ang among kayutaan diri tungod kay gibundakan mig ulan tagabii hangtod kadlawon Bombo Radio Mindanao onya karon ni mga oras sa ang among kawanangan nagpabilin usab nga madag umon. Sa katulong hugna sa mga balita sa Bombo Reports Mindanao Connection nasa 4 ka mga tawo ang gipangdala sa balay Tambalanan gumikan kay naglisod sa pagginhawa human nga nahitabo ang gas tank explosion dito napita sa Dakbil Phase 3 Barangay Mabuhay ning among dakbayan. So bay sa report gikan sa kapulisan sa Mabuhay nga tangki sa butin sa budiga sa Paras Compound ang niboto nga niresulta sa paghikling sa mga lumulupyo sa nasampit nga lugar. Gani pagbana-bana ana sa 100 ka mga tawo ang nanghikling og didto ni sulod ni Tiner temporary sa gym sa Barangay Mabuhay ning among dakbayan. Inoon kining maong insidente ginaimbestigahan usab sa among Bureau of Fire Protection kauban ang among mga kapulisan aron mabalaan ang hinungdan. Tagapong adlaw mirespondi usab ang among local chief executive sa dakbayan ang among mayor sa pagtan-aw sa lugar o sa pagsiguro sa safety sa mga lumulupyo sa Dakbil Mabuhay. Tungod kay anang buntag nakasinati ang mga lumulupyo og di masabtan nga baho sa nasambing nga lugar og natingala sa kung siniboto ulahin na nabalaan sa diyang nakaresponde na ang among Bureau of Fire ug Kapulisan nga inato din nahitabo nga dunay pagboto gumikan sa gas tank explosion. So pasalamat lang po may tungod kay wala may nagrabihan gawasan niya itong 4 ka mga tao nga naglisyo sa paginhawa tagapong adlaw Bombo Radio Philippines Mindanao area. Mao na itong hugna sa balita sa Bombo Reports Mindanao Connection atong ipasa ika-4 dito sa Bombo Radio Botuan pinagi ni Bombo Benji Barasan. Salamat Bombo Louie Aguilar, Bombo Radio Jensen sa Malakas Parawar betibog nawa nga among palibot tunog ang among nasinatian kagabon dunaw sa mga pagbundag sa wan nga among nasinatian. Detalye sa ikapat nga ugnas mga balita sa Bombo Reports Mindanao Connection gikan diri sa Bombo Radio Botuan. Ang hulog sa pangpang kining usa ka panel nga nagakarga og gatas gikan didapita sa may Cagayan de Oro padung unta diri sa Butuan kagahapon
Sayran nga tama ra siya depita sa may Tagkatong, Carmen, Agusan del Norte. Ang nasangpit nga sakyanan wag yung kalahos disbutuan. Oman nga nahagbong spangpang nga. Sayran nga sakay sa mga panel ang magtiayon kansa na araw sab karon sa luwas nga kahimtang. Oman usab kini nga dali nga rescue sa mga tao sa maong palibot na. Subay sa inisyal investigasyon sa kapulisan na nilahos ang maong panel sa lugsungong bahin sa naisgutang kalsada bandang alas 9 ni antak na buntag o gikaingon nga nawad ang kontrol gumikan pod sa kadangog o gumikan kay doon na may mga pabundag sa uwan nga among nasinatian na padayon paghihapon karong gipanubayan sa kapulisan ang mga tao nga niadtong tungura pirti pong bisiha sa pagpangawat nining kinarton nga gatas nga karga usab nining nasangpit nga panel sa tiyahayag panguha sa ang mga tao gawas nga ilahang giresgo ang mga biktimang sakay kabulo po sila kuha nining mga gatas nga pasad niadtong tungura. Gikan sa maong panel nga nahagbong. Nasayran nga kining maong area mao pod ni ang kadtong lugar. Di nahagbong pod ang usa ka tanker nga nagkarga po ning petroleum products nga nibusikan usab. So dili lang kay kausa o duha ka insidente nga dunay nahagbong nga sakiran ining maong lugar. Daghana nga mga sakiran ang nangahagbong o sigon pas mga residente sa maong lugar. Di lang matod pa kay 50 ka mga truck ang nangahagbong gumikan kay kanang maong area. Lugsungon kayo o niya gawas nga lugsungon kurbada pa gyud. Gikan ni dapita sa may area sa lungsod sa Magsaysay, Misamis Oriental, padung na patabok na diri sa amo sa Agusan del Norte. Kansa grabe ka delikado gyud nga klase sa agianan alang niadto mga motorista labi pa nining mga dagkong sakyanan. Ora Bombo Radio Mindanao ang ikapat nga ugna sa mga balita gikan ni dapita sa Bombo Radio Butuan this time. Atong ipalabyog tong signals Bombo Radio Coronadal pinagi sa Bombo Donald Pitogo. Salamat Bombo Radio Butuan, Bombo Benji Barasan, mga kabombo may buntag kanatong tanan. Nagpas panyempos na kuyan skordal karong buntag sa Lunes at 3 sa bulan sa Pebrero 2025. Medyo gomgom ang kawanangan o gahapon na ay mga papadaliti pag-ulan ng eksperyensyan sa mo ang dakbayan. Paparod na si Kalawang Hugna sa itong mga balita sa Tubang Reports Mindanao Connection. Idangat na 74 katawa ang patay sa pagpamusil sa nagkandaiyang lugar sa Barm. Sa nagumpisa ang election period sa Enero 12, 2025. Kinangin pahayag ni Police Regional Office Bangsamoro Tomas Regional Mas Mindanao o Pro Bar Regional Director Brigadier General Romeo Macapas. Sumala pa sa iya, bangod nini, duha ka company sa PNP Special Action Forces o SAF ang ilahang iga-deploy sa bahin sa Buluan, kapital sa Mindanao del Sur o Sharif Agwak, kung asa na ay mga seryes ang gun-related attacks sa duha ka sundanay nga simana. Sumala pa sa iya, ang isa ka company sa SAF ang ginakabugosan sang 70 ka mga personnel, mga fully equipped and skillful nga mga personnel. Gipahayag niya nga humalin Enero 12 sa nagumpisang election period, ana-ana sa 29 ang kaso sang pagpamusil. Kung asan midangat sa 24 ang patay, 5 ang pilason, 24 kabsans kabuhi. Sa laylaing parte sa Probar, lakip ang sulo, narapod sa idalom sang operational control sang Probar. Sumala po sa opisyal, nakatala sa insidente sa lugar sa Mindanao del Sur, pulo ang seryesang pagpamusil, Maguindanao del Norte 6, Lanao 5, Basilan 4, Cotabato 1 og sa Sulo-Tulo. Kung naging pahayag ni Police Colonel Jimal Shason, Deputy Regional Director for Operations sang Probar og Anay, Provincial Director sa South Cotabato,
nga preparado ang comprehensive security measures sa PRO BARM, AFP o Commission on Election mao kining lead agency pag-abot sa electoral processes o pagtumod sa electoral integrity sa bugos nga rehiyon. Gipasiguro pod sang AFP PNP ug COMELEC nga maging safe o orderly ang election sa palabuton nga May 2025 election. O dito magsala 97 days to go before ang aton siniyang election sa BARM. Gipayag pod niya nga gipasiguro sang AFP ug PNP nga in place ang ilahang gilatag nga security measures labi na sa mga lugar nga naa sa idalam sa areas of immediate concern. Kay lagi sa BARM na ay daghan kayo nga mga banwa ang gibutang sa red category sa COMELEC bangod sa naay presensya sang private armed groups, intense political rivalry, naay history of intense political rivalry, og naay mga lawless elements sa maong lugar, ug uban pa nga mga gamhan ng mga angkan na ay mga private armed groups og pila ka mga lawless elements sa maong lugar. So mao ka nang gibutang sa red category bangod sa grabe ang election-related incidents sa milabayng mga election pod sa BARM. So sa karon naka-alert sa gyapon ang kapulisan o AFP in coordination with AFP sa pag-secure sa peace and order sa rehiyon. Kay lagi na istorya po nato si Lieutenant Colonel Dorito Robon, ang spokesperson sang 6th ID Philippine Army nga ang ilahang coordination together with the MLF, PNP ug AFP is sangkad ang ilahang pagbantay sa ilahang mga lugar. So po siguro po nila nga on top of situation ng PNP ug otoridad aron isiksilyo ang kalinong o katawhayan sa bugos nga pro BARM sa ilahang pagbantay sa eleksyon. Parang naipos naton nga balita nagikan sa area of responsibility sa Bombo Radio Coronadal atong ibalik ang koneksyon sa Bombo Radio Cagayan de Oro. Pinagi kang Bombo Pete Gambe. Mga kabomboy nyo nabati naglangkob sa mga detalye sa Bombo Reports Mindanao Connection ning adlaw nga Lunes, Pizza 3 sa bulan sa Pebrero 2025. Inyong nabati sa mga to mga kauban gikan sa Bombo Radio Davao pinagi ni Bombo Dario Formento, gikan sa Bombo Radio Jensan Bombo Louie Aguilar, gikan sa Bombo Radio Butuan Bombo Benji Barazan, gikan sa Bombo Radio Coronadal Bombo Donald Pitogo, og nanukad gikan sa Bombo Radio Cagayan de Oro Bombo Pete Gambe. Kaming tanan nagingon, Basta Radio, Bombo!